Balik ta mga kapuso sa GMA Regional TV Live karong buntaga atong ilailahon kining talented kaayo nga pare gikan dinhi sa Sugbo nga mukulit sab og mga imahen sa balaang bata ang Senyor Santo Niño. Unsa pa may uban pud nga talento niya nga pwede niyang ikapasigalbog ipaambit kanato karong buntaga. Makauban nato sa programa mga kapuso si Father Romeo Dodong Disuyo. Good morning, Padre. Good morning, Nick. Daghan kay salamat, Padre, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Makita na ko ning mga imahen sa mga gigpang kulit sa Senyor Santo Niño. Padre, imo gining mga works of art. Can you tell us more about your talent, Father? Kaning pagkulit, no? So ako ning hinahinayan og kat-on nitong bata pa ko. Kaya dito sa among lungsod, dunay mangulit o dunay mag-carve og mga santos, mga images. Then I used to watch that man while nag-carving siya. So, and then I gradually I learned, pero wala gay formal, no? Wala gay formal. And then nahimo na kong masterpiece ang Santo Niño. It's because of my devotion to the Holy Child. My contribution also to share with the celebration of the 500 years of Christianity and the arrival of the Santo Niño. So I decided to carve images of the Santo Niño. Actually, I carved two, but this is not in wood. No, this is not wood. This is not made of wood, but made of clay. No, Kinesia and clay, so art clay. Niya, mag-air dry lang siya. And then so that I can reproduce more images. So I decided also nga ako siyang mullihan, i-mold, no? Or casting. So that we can produce more. So, self-taught yun yung imong talento, Father, sa pagkulit? Yes. How long will it take you, That's- Father, to make one? Kung wood siya, it will take at least mga 2 weeks. But if just the clay, the art clay, it will take at least 1 week, no? So because naa pa may mga adjustments gud himuon. Kaya ako mong gi sunod-sunod ang itsura sa original diya sa Basilica. So that's I have to make some adjustments now, and it is easier to use clay because it is easier to adjust, no? Ma-adjust na to ang itsura. How large is Then- this image, Father, like kanina sa mga atubangan? Ang niya sa kong atubangan, how Unsa kadako ni siya, Padre, ni nga image? this one, the small one is this is clay, no? So 8 inches from head to foot. So 8 inches, and this one is also clay, but the paint na nako. Pwede naman sa this is more than 13 to almost 14 inches. Unsa ka kuti ang proseso, Father? Pwede mo ma-brief run through lang sa unsay proseso sa paggama ini? Ang proseso is actually this one, pero dili sa kayo kalas, di kayo kalas kay gamay ra maguni ang clay. No? This is just almost 1 kilo. This one. So aron makalahimo kog dako, ma-eksakto siya ani. So doon na ni sa mga palaman, no? So butangan og mga palaman inside, not dili nga clay, either paper or wood, no? Palaman dito kay aron mas ligon sa siya. Ligon siya niya mo mula sa ikuptan ang clay niya kuan sad maigo gyud ang usa ka bar nga clay. Unya dili na siya magamit og mga tigid, tawag lang mga carving tools for wood, but carving tools for clay like this one, no? Kag may ra kaayo kay kuskuson roman ang clay. And then kailangan na siya og dry, especially kung bugnaw ang lugar.
sumudry na siya ang clay. Sumudahi siya. So you can, when it is dried already, so you can start painting. So mag-paint na. Itawag na siya inkarna, no? Inkarna meaning ipintalan na siya. Ikaw gihapon padre ang mo paint gyud mo inkarna. Yes. Ako gihapon ang mo inkarna. So carving and painting. Wow. So kaya ron ang say gusto nako nga mo come out, so mao gyud nay mahitabo. You were saying, Father, para sa 500-year celebration sa Christianity, so mag-produce kag ubay-ubay ani padre, mga pila man ang inyong buhaton? Depende sa nag-order. Actually karon ubay-ubay na kay naa na may mga nag-order because they want the image kay nakita nila nga murag a little bit closer to the original ang iyang itsura. You were saying kaganiha, Padre, ikaw pud mismo deboto gyud sa milagroso nga bata unsay di mo makalimtan nga kasinatian or answered prayer. Pinaagi kang Santo Niño, Father. Answered prayers is ako answered, hindi na ako makalimtan. That's why I'm very much devoted to the Holy Child Jesus. Estudyante pa ko sa seminaryo. I used to pray the novena to the Señor Santo Niño na kung iya kong gitawag, napare jud ko. So, nung napare jud ko. No, that's the greatest miracle I received from him. I also built, na ako'y personal chapel dito sa among lugar sa Bantayan Island. No, and it is usa to sa ako ang mga trabaho ng Santo Niño akong gi-enshrine dito made of wood. No, so mo to first na ko again. Pero pare na ko paghimo na ko ato. Father Dodong, we learned nga gawas ini imong talento sa pagkulit ug maanidot kay mga imahen sa balaang bata, Padre. Doon na po kay lain day kunong gipasigarbo nga talent kini imong pag-awit, Father. Oo, kamausad kang mo kanta. Naka-perform na ka, Father? So many times, ubay-ubay na mga konsyerto or mga performances, no? Nakapasundayag? Yes, I was in the seminary, especially during my college years in San Carlos Seminary College. So I was one of the soloists sa amuhang special choir. Ug tungod ana, Father, di gyud mo palabyon ang kahigayunan karong buntaga. Basi pwede may mangayo nimo og gamay pasundayag pod nga awit karong buntag. Halag sa mga nagtan-aw karong mga kapuso, Father. You are my life. You're the love upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Padre, just to cap this off kinatong conversation karon, patapos na ang Enero, na humanasab ang Fiesta Senior Season, of course, pero kita mga Sugboanon padayon gihapon ang atong pagdebosyon sa balaang bata. Kung doon na kay mapaambit nga mensahe sa atong mga viewers karong buntaga, karong Father, unsa may imong gustong i-share kanila? So karon tinuod ang Fiesta Senior mag-end na ta karong January 31, ingon na to nga Santo Niño 1. Pero magpadayon pa man ta kay actually sa Abril doon na pagyuntay sa ulogon nga dako kaayo, no? Dako kaayo ang atong 500 years, no? So ako lang mensahe padayon ta bisag mo end ang January but atong pagtuo padayon ta sa atong pagtuo sa Ginoo, and we will share this faith with others and become missionaries to others. It's Señor. It's Senyor sab kanimog, daghan kayong salamat sa pagpaambit sa imong talento ug inspirasyon alang sa atong mga kapuso nga nagtan-aw. Thank you, Father Romeo De Suyo. Thank you so much. God bless, Father. Thank you.